Imo man giana so dili na to init. Yun pa din init. Yan, nagwanta mga gulagway, mga humus ka init mo. O ano nga ali Sa payag kay magpainom sa baka. Dayon, amo to ang katayan ang among apalaya. Ya, mamahog po dayon sa manok. Tabo din ang mga manok kay pangayo ni sila sa ilang bahog. Magtabo din na sila basta kakuan sila nga naanay motor kay pangayo din sila bahog. Naglumlum din na oh. Manghaling ta mga migs. Natawag ko na to itong manok kay para atong bahugan. Itong mga manok. Itong mga manok, mga migs, oh. Naapoy gagmay. Naay dako-dako na. Naay dako-dako gamay. Naay maihaw na. Okay, hilan ba nimo sa piso? Wapa nanguli ang uban. Wala siya nagdagan mga migs kay ang kawataon man pod. Pila ni siya kabuan nga gisige kuan. Sige tira din he. Naning naatay manok mga kamigs kay pag
wagi dato wada to kwarta palit sa sudan. Pwede raman ta mag-ihaw. Pwede ta mag-ihaw nya. Sauna gyud mga kamigsa kanang gagmay pa na ang mga bata. Na dito pa mi sa Mapua, namuyo. Na mahutdan yun mi sa kanang kuan pang palit sa sudan. Itlog sa manok ako din ng kawaton ang itlog sa manok. Na kay ang itlog sa manok kay kana ang mga manok niririsaw na kay mga rasa man kuno to. Oh, mga rasa. Na, mag-ingon din na siya nga kanang itlog iya na sigihon ag timan-ana niya mga itlog pag lantaw niya nga nawalaan ingon din na siya nga nakuhaan man laging itlog. Ingon din ng mga bata. Among gisudan pa. Di ukoy ni mama sa pugaran. Lisod man gyud sa una sa bukid gyud. Nya talag sarami makatugbong lami sa una sa ubos. Sawa pa mi motor. Kuan kana ang talagsara kanang makakwarta mig kanang dako-dako bitaw. Na makakwarta mig dako-dako ay ra mi makatugbong sa ubos palit mi tingob. Kay mahal man ang pamasahe. Kanang kinahanglan pag nay kwarta tingob gid ang palit. Amo nang akong istakon din sa una nga sudan kanang diplop og corn beef kay daw kanang tinapa, noodles og kuan kay dugay man na siya bahalag din na siya makuan di man na madaot muna akong paliton dayon nga kuan para kuuton sa mga bata para pagkaon sa mga bata naagay agka sudan bisag gulay nagyapon ilag naay gulay nagyapon ilag ka sudan dira sila magutman ba. Ambot na si Riri, gikan na siya nagpainom sa baka. Kay tuara man dito pikas sapa gitigway ang baka. Ikot na siyang hawak ang galon. Kay wa may maghawid. Okay, nasudlan man na ang tab. Naka na ang iyang gikuhaan pagpainom. Iyan na po nasudlan balik. Kaya para pag mag-uwan, masudlan na po na siya. Ug na ay mapainom po sa baka. Para dili mausik. Butangan niya imbudo, nyawa may imbudo na to nga pure. Bagol. Mindset. Ngayang mindset. Mana na sila bahog? Saging?
Sayang ang saging kay bugtok di. Kuanan kita ni Riri kay ang kailan na siguro niya ang saging nga bugtokon. Nabungan kami sa ito. Nabungan namin sa rin ba? Nahuman nami og panaod sa katayan sa Ampalaya og batong. Jadi ami gulay, alagbati og talbos sa kamote ato ning adubuhon para sudan sa panihapon. Pag sila kaabi nilag nanay taos payag. Nguli na pod ang manok kay hapon naman. Apo na kayo makadaog ka. Ikaw lang apo na kayo makadaog ka. Apo gusto makadaog ka. Makadaog na. Gina. Isa pa. Karon guys, amo ning hotdog. Nya naay andam nga tubig. Amo ko dali baso. Dili baso. Ako ang pagdudul niya. Pag inom baka human na. Hindi na Dali yan ibutang da, dali yan ibutang. Sige. So karon, ready na. Ano sa? Kapag wag mo ba lang Sa kamagli. Sa baka pa lang na halang na kayo. Kurang kita anin. Sikmo kada anin si Kundi. Basta ni wag kay basig na nangaon dito ho. Sige. Di ay premium nga 200. Unya ang katong nabilin 976. Kung ako'y makadaog ako ning ibutang dito sa among kwarta. Unya kani sila, kung sila'y makadaog ila na naawa ako labot dana. So karon ang mag-pray sila man. Ay isa pa, kagahapon kinsa may nag-pray? Ako. O ikaw iba. Ilaw ko dahil sa anong patsalit sa mga unta. Makadaog ka tanan anin. Hindi makadaog tanan. Gagad na. Kaya ka na makadaog tanan? Sige. Isa pa. One. Tay sa pa niya. Ikaw mag-one, ako mag-two, three. Ko. Na din sa ako ra. Ready? Kasi teka bro. Ready? Ay, pag inalagi lang, kaya kagulat na lang. Kailan mo ba? Ready? 1, 2, 3. Okay. Ini pa deh. Good. Ingat ayam. Aduh. Sedok na. Kamu na iba? Uy, imo ginagawa ni ba? Init na kayo. Yate! Mas balik dito! Now, balik si Mami! Now, pilde! Ano pa mo? May kinamot iba. Ha? Kinamot ko. Wa na hayag na kadaogan iba. Nang na ang gik. Gihuyop ang siguro na di ba? Mamugas sa mga gunayan, di ba? Apa lang? Walang bakar din. Mami! Nasaan ugma? Apa?
Meeting na ba ugma mo? Ito na yung star, oh. Ano ko sa sila ni mami? Balik sa bago ko! Sige natin mga naos kaya ako. Ano ba yun ako? Ano din man karon? Gahapon napili-pili lang ko ato kay kasi tingnan kasi pagkatawa. Si katawa ha, wala katawa karon. Namdi si. Tapos ko ano no? Mahit gasolina. Init magud. 100 gasolina. 100 parang alawat sa bata ay ng 100. Hi guys, magulay ta sa kuan. Ito ning alugbati ato ra ning adubuhon kay Kamu ko marubat na ba? Kamu ko na? adubo na to ni siya kay daghan man. Ana ay kuan 5 fingers. Lingot ba lang panang yung punuan? Apa na? Ang usa mo mukra. Ato ni man ang gahi na. Mukra. Pagitaan lang dia, basta makita na nimo, manguhit lagi na. Dahil man to di. Sa kabangasan na ulan sa bulata? Baka naman sundo. Kabangasan tayo mo kumakuha siguro. Ang kibi man yun. Dahil naman, narate, madala din naman ito. Ang mga ilong ko nila. Oh, buhi ko na eh. Yan din naman kayo natin isang Patuloy tanong. ko mga kapili sa nila, nagaghan na sila. Ito ako ibang putlan. Kapag-kapag man sila nila. Di man ko na siya magdaghan, o dili mo sige, udlutan. Ako sige ulutan. Udlutan nga nimo kay para maghambog na ang kuwan na siya. Ang ako ginagapaalam na kung baboy. Di ako ibang kuan. Nakal, naghambugat ako. Di mo ka na di ay? Oo nga, kuan ganun sa kalisahan. Huy na yung usdab ito gabi gihatag ate. Pag duha ta ato o wag ma ako. Magbilin ba? Tanong ko ito nila. Lagi mga binasoy kaysa kuwan na din. Sige ra tag kaon sa mantikaon na. So ako nung adubuhin ka rin sa ganyan. Kapangaygaon kung ba ako ah. Pwede na yung manok. Ano yung paano? Ano ba tinang kuan? Lagi lang. Di, oh, dili na nagbibilis. Ano to akbang nila? Ano ko sinangga? Tuwa sa gaw ba kung dahil nila? Sama kayo ng mga bata kayo paano pag isurot, isunod sa rit, di sa mga pagahit. Ipa na dali na. Hindi mo na. Ito na? Asa to sa dako? O, uy tubig, sundrok sa bato. Bukan yung sandok saya yung rumah. Oo. Ako tingin mo lang sa sundrok kaya para wala yung mansa sa buwan ba? Kani ko magsalingsing mo ni siya ano nang daw ko. Ganahan ko rin nga aligbati ko, tumukan ko. Kasalutan ko. Ay tubig na lang. Pero kasagaran nagkakita sa merkado kay puwa. O pula gid. Ini yung pula. Ha? Nami ako adto. Ini yung pula. Ang ako adto nung Ganahan ko rin. pula to ako adto. Gagmay na kay mo. Yung oras ang lakaw dito sa inyong balay lugar. Hapon naman kay Ito na. Ato pagtugbog niya din eh. Oo. Ato siya na din mo din eh. Tignaw. Si ate na maghapon na kapit. Ate na sila magsige. Maghapon siya. Ana. Pagluto ng pula dito sa sudan ay kasuro na dito. Sudan. Luag na ito magulang. Ako ano ito ng mga bata. Mga dagko. Naglakaw man ang magulang nagbalik sa yan. Iya. Ang manghod na Nakauli di ay? Ha? Kauli di ay? Ulit ka ito kasama ko gani. Huwag mo lagi dito. Ini lah. Napanda ka to, nagubad na din na nga. Kaya tulad sa kayo ay nagkasakay nilang lang. Itu biar suka sila nagkaon sa ikas kwarto. Lain na sila na, mga ulahon kayo. Wa man ganito nang aon ganito anak kong hatdan sa kwan. Nagawon-gawon ko sa tulad mo sa ilang kwan. Ulaw ka na sila ng mga unggoy. Kita group. Wagay, may naka-picture ka na, naka-picture uta na. Tawag ko, wala.
Hindi magtago dito sa... Ah, may napapa na bang? Nasa kuan. Buhi pa? Oo. Bukod ito. Nabol mo mo ito. Ha? Ang bug mo ito. Ang wala ka, biya to? Apa ng bata to? Bakit ito lang ka? Gikuha ko ni Jenny sa mall. Nagpaatuloy ko mall. Ito ko niya gipakuan. Eh, nagkarangkahan mo kong balay ato. Nagtrabaho siya, nagkarangkahan mo sa balay. Nakala na yung kinamagulaan Ang ako. panilos dito Nang mga nag-abre. Kaya ba magkagtrangkahe? Panilos ba? Kay buta, kay gigumanan ako niya kulata. Among gitrangkahan na kanya. O kapag mula siguro ko na. Kani magulang ko nga bata, gamay pang nani. Una ka na, ba sila sa una ito katong pagbunyag, gusto ito na ading-ading. Oo nga, nga. Man, ako naman, dagan naman kay baliwa. Wala pa naman kayo. Nagkitawagan siya kami magtrabaho nga. Katang tawag ko, ito ko sa likod agyo na. Ito. Kaya ako silpon, wala. Ito ko naman ang siya direct dahil kaya katulong ko sa nabalay. Ano ito, itawagan lang din nga, ipaanak nila. Nga. Ambi ang 200 balik. Kay ngano? Imo man giana so dili na to init. Yun naman din init! Nagwanta mga mga humus ka init ko! O ali nganong imo man giana. So sa ato pa nauna mo nilang lang nga sayop ka. Kay ngano? Disqualified na to siya lang kay ngano lang. Giana niya o di pag ana niya dili na init. Hey, O, katong tanawa din kutsara. ako pa akong gamot yo, tanawa nagkipos akong gamot sa kainit eh, nagkipos tanawa nangluplos. Mao gani kung sa ato pa kung gikutsara to nimo dili pa yapon init no. Kaya kay iyang magiana. So sa ato pa pag ana niya sa iyang Ako to gipugos di na. init. Ako to gipugos na para mahamon na ko panan kay ako makauna kay diskarte man ako una makaupan. Dili kay sayo pag yapon to kay kutsara man ang gamit. Si Ate kasi sipon na galit na nakautot na galit ay kuhaan pag ninyo basta makadaog na galit makadaog na utron na dili ka maginana sunod kay ato na gipag na Di ba ito yung lang dagat. Diretso kay sa buto ka nang amo na. Oo. Sa buto kay para So ka na to kwaon. Ano si lang di unta dato makadaog. nakadaog na. Oo, siya ang takadaw. Dili unta. Asa makadaog gagawin ko mga kuhaan hapit galit ano Langda. Uy, siya ang takadaw. Te pag napakautot na ko te kita ako inyo adwa te naglagkot ako mga pagkaon inyo kita pa ako para kuhaan sa ikaw ilit ay ate ilit na eh. Namutog Papa, ito kung ang kadagaw. Oh, sayo gyapon siya langda kay ngano. Ang ato biyang kuan kutsara ra. O kutsara ra dapat unya kay yang giana. Ay, ingon ka kutsara ra dapat. Pag ana dili na Uy, wala ka na ikot sa na dapat. Ang atong ingon sa nakauna maghurot. Diskarte ba diskarte? Ang inyo ba sa paglakan ako? Ikaw bitaw nakadaog bitaw ka wala ka nang hilabot sa imo, wala ka sa bahay nakatawa di ako. Na-disqualify ko ka. Yatag na lang ni kuan nang lang. O siya gyud dapat nakadaog Ko, unta. magadaog ko siya, pwede na harap ko ya. Nakakatong anak, kaya sige magadaog. Sige dinaya man ako tong taon, hindi ka pa na siya. Ano? Bakit? Sige ka pa lang dagan Daghan pa kuno to imuha gani ka. O daghan pa kay kuno to imuha kay saya. Dapat Gamay siya dato nakadaog kay ngano kung wala to nimo giana, siya gi kuno makadaog. Uti pag ana uta na kulang ana ko bro pero yung mga kainin man di ay. Uto nakalagpot kay nakatawakan siya. Uto na ana ko. Ate wala to katawa. Dili ingon mo siya mo sa kaay ka kainin pa din. Wa. Uto pag ana nakatawa ko sa inyo. Uto nakautot ko pag unti ati nila nakautot ko pagkatawa rin ko kay niya. Dunggan ko niya ako utot gani. Ay na kung edit na nakautot. Oo. So ihatag na lang gyud rin nilang lang rida. No. Hoy naabay sa video tinga wala nang hurot ay inyo tinga tagaan nang wala hurot eh. Hindi kay disqualified naman ka. Nya silang lang kay hapit naman mas Unsa man wala ka diskwela pa ato unsa man ka diskwela pa ato unsa man to. imo magiana. Kaya nga, nagigawin ta nga wala kinamuta. Kung sana raw Tara ko na mula akong gamot sa kainit puti. Gilako, kaya ako para mga mga kaon ko. Pagkahuman, ipawalayan ako sa baw. Kung sa gilid ka sana, ako doon ang unon. Di gitu pwede. Paano na lang naman sa Tanawa, naruin mo ganyan sa kuha. Walang dandin lang. Ginuo ko na. Kung sa mga mga ay ka, guni, bang. Kapag kuha na bagay ka sa mga bagay ng kuha. Dahil sa mga putan. Simulat. Punta bilas, ada bisa gimana itu? Sa kauso ni siya sayang ka. Kita yang kaya. Sayang. Anak pa kita ganyan, anak pa kita ganyan ako. Ako ba ako alay, hadok ya ulang ni ate kay gahapon bitaw na. Aga to bitaw yang kuan, dali kita na kay. Gabi na anak ko. Kali ang tao kaon alay sa ganyan. Sabi na ko, yasa ko yung taran ba. May gali kay init lagi no. Ako man tong giuna lang, giuna na ko ang kanang Mustang sayo rin mo nakadaog lang. giuna man ako tong kuan lang, unod lang ba. Iguyon ako tong una, unod kay parang bugnaw, anak giuna na kay kay unya dito sabaw, paray ako sabaw. Oh, iwan sa kuman lang. Paano ito diskarte di ay?
Kaya ang giingon baya nga lumba na kaon nga buo ta usay buhaton, bahala sigupon, bahala kuan basta ay buhat magana ko kumato nangalat ko tini ako pangindi pa ko ada. Una pa na pa ako tuntuko pa para limpyo. Limpyo magata ko mo yaw ngali ang tawag ako makadaon ko kay Beres biya ug baya. Wali kay daon, kay nag-anam din, di ka makadaon. Hindi ko tingin. Salamat dia. Sayang na. Sumpawasan. Ini si edit. Maganda ka. Sayang na. Sayang, wala ka daon. Abi nang siya makadaog guro ba? Abi ko na ko si abi makadaon lagi. Gagaman mo siya nang Kasi kasi kaon sige. Wala uy. Gagaman na Daghan dito, Iya kan to iya, iya kan. Oh, do. Koreana. Koreana, pagtanaw ni Sensei ko wala ko tao sa inyo wala mayon ni Sensei nga. Pagdali ti, hapit na iba. Pagkaon ako, ay ko nakatanaw sa inyo ha. Dili ko nakatanaw sa inyo ha. Nakay nakalugso man ko naka. Naluwa lagi na ko tulagi tanan. Putwa. Nabuto ako daw sa auto to. Di na nagkatawa man ka, ang laskot. Ulagi ulag ko na ako pag halang dia ko. Habi ko to anang sa halang lang. Halang man ka. Habi nang makasulin din na kaya abot sa dalugan ang kwan niyo. Agaw mo sa dog, luto ta. Oh. Kuhaan na nila ni ano. Kuhaan Ang sa'yo ka na. hotdog. Ay, to guys. Sako, di ka na ibutan na dito sa kuhaan ko. Dito sa kuhaan ko, sudan yung uma ka mahal. Kulit na sinunod mo. May galit. May galit may tinong mali. May galit makapakuway ta ka walay klase ay amot ang sa inyo ha. Walay, Sabihin ka na. walay klase sa kuan ha. Lunes pa ingon sa December to na balik. Makapangulay ko sa balik. Ugma, wala na klase. Sa Lunes pa ingon sa December to. O na amo ka pagpas wala sa kunan. Sa? Ah, Ay, oo. Ay, kaya na hati kayo kung madalang gano'n. Ano, mais-mais na. Mais na? Ala. Ito ni mama. Sige na pa, at sa loob ba tayo? Napa, Paano ni mama? trapo, malamang. O paano? Mag-meeting pa. Uy, apil na pa siguro ka sa meeting alas 2:08. Mawala man nagkalat ito. Dada. Ano daw? Dahil na ni mga pilang mga. Dada. Itong sagulang sa hotdog atong adobong alagbati. Buang-buang ke Tukayo Kabangasan. Hmm? Tukayo Kabangasan.
Uwan sa kamasan. Nya tubigan tani siya gamay kay para sabaw-sabaw atong adobo. Gauwan na siya. Dito na guys. So ato na ni karon kay para manihapon. Sudian na atong sudan sa panihapon, adobong alugbati with hotdog unya. Dapay hotdog kay gusto ni Koreana magkaog hotdog. Ano lang tambalan tanay mong kabuhi karon. Pagka sa mo kay kuan, naglain ka buhi, bulaos noon. Kaya si ate mo rin, ate ko buang ba? Mugani. Ha? Kaya mga pilgi man ako, buyo ko niya. Sige, Koreana lingkod. Lingkod, factory na ko. Tulisun na ko ito. Tulisun na ko ito na paraong mamit. Tulis na karon. Diyan ako kulo. Di sila pagkamubon sa ilang challenge na ito pa. Challenge sila sa kuan. Samyang. Samyang ba to? Ay, ganyan na. One man. Si ate kita kung katalaw kay yung mga tagapain nga sa kuwa. Ipag kisili upat ko. Manihapon ta guys. Ano nga itong adobo ko niya sa good. Hotdog. Isay-isay, busog kay nagkauna sa natoy lang i-challenge na namin. Kauna ba sa dito kinasgawas? Ilang taon ba kanyang kuwan kauna sa dito? Dinasahan ko sa anak siya, sige ate na, kapit na. Pagka ano, wala akong baminom. Aminom siya, maliyan siya. Iyan ang bilog. Ano kung marunong malitan ang ilan ba? Hindi pa sila pagkamubuo silang challenge. So, dapat ng rin daw. Puli-puli ay upat dapat ay kung kapon kang kay Paris. Hindi ka iya patayan sa bol. Tanan din pa natin kung kita mo lang dai. Kita mo lang ang lutsat. Alas utsi ka din. Asin din siya. Hindi na lang. Pwede kayo ganda na. Ayaw na nag-meeting mo. Kaya na ko yung party ko ba? Ang meeting na sila ng mas dayon kay magulis ba sportis. Hindi ka pa yun ito sumapos sa inyo. Ano? Hindi pa kaya tagunan ito. Pero Bernice biya sa las. Ano na sa'yo? Unsa yan na-assign ko kay Pres dito? Pwede siya. Unsa iya pa naman? Hindi kaya kita naman. May gulay man amo din ang uban mais ug kuan ay katong Gulang mo siya. wala pa yun. Grabe. Wala na hindi ang hotdog at sabaw-sabawan ba? Sabaw sa mga ingani ba? Gulay-gulay. Karon pa ka magkagwan na ni ba? Koy, gawis koy. Pag mubo na mo natin, alam mo sige sabot-sabot duwate, kaya wala pek-asot eh. Luksok na nato, Tin. Ganyan yun na makuha.
Alcoholism ka. Ganda na yung pangaon ka. Mga busog man. Ang kape niya. Kaupahan. Kape na, kaupahan. Dahil ka dito? Hindi, ito na. Ako nila, gusto mo tayo sa aksak ba na siguro nanti katulungan? Ay, ano tayo? Sisi iwo tulog siya na mo. Lagi na pagpilang, katulungan, bakit na anak na bakit ba? Ay, mas na nga. Turabel, katulgon ka. Sa dili man man, hijong lang. Sa dili, ito mo na yan matagwa. Kisko, tagbakla naman sa ganyan, natagbuan, may nakabakla siya. Lahat ka, hindi niya matagwa. Siguro katulungan Buntot ka. Ang bakla daw sa anak, normal, hindi niya matain anin, hindi niya mata siguro ka nagbakla, hindi ka gagawin mo na nagbakla ba rin? Hindi niya mata rin, no? Awin natin iba kasi rin, ikaw nagkakanak, ikaw anak ko sa kamang mo. Sino sa imo ato? Mula na iya. Muna na iya, ada imo ka rin, bakla na gawin natin yung mata hapon. Tapos wala rin. Ang cellphone naman. Manguli na ni sila. Bye. Unsa na sa kailang ganap ugma. Ako saan sa tagma? Ato ka Jollibee? Oh. Naman tungkuan, tagwan natin naman tungkuan. Ay, Oo. ate na ng 200. Oh, 100 naman to. Ang gasolina pa rin 100 ugmag. Ako lang Saan maghatag. na ito pagkuhan? Na, Basta na ako 100 ang inyo pagkuan sa inyo. ate na ana. Hindi na kayo pagtubo ko sa mga bata ko. Langga. Kayo nakabayad. Silang lang maghawid. Silang lang maghawid. Sa- 100, 200 may ugma na kasulaan ba? O, andi at 200. May 200 ko 100 na ba nakuha ani kaya kuan man ang gasolina? Ano siya? Kung sa kapag Jollibee 100. Usay pa. Hoy naay tagwan na naikuan ito. Oh. Prince Bahala price kasi ako sa ganun, Jollibee lang ko. 150. Oh bahala. Ayaw 100 ako liwat sa nakasulod ako sa Jollibee wala na problema. Mga pa ito ni mo dito. Prince price. Ha? Prince price, Prince price. 35 na dali kuan. Burger o Prince price dayon mana. Basta makasulod na ako sa Jollibee. Di kay kita mo tulog uban. Pare, basta ko palibre sa imo na kailangan ko magkuha gahin ko baliwan na ako mga Prince price lang kay Silang na ati kato ni kagalingon nga video. Wati labot dala sa Hindi ka ilang. maluwi sa'yo nga. Ang sunubrahan na sa wato yan. Di ba ko? Uy, makakaon, makasakuan, Jollibee, kuan Jollibee, 100, katong Prince price, ayaw katong 35 ga kuan, burger. Unsa makam? 35 bunong burger. Pila man ato butang 50. Ako ba lang 50 Prince price, uli nakasulod na, kay libre may kapag nirulay sa kiran ako na. Abatulak. Di, ano yung ginagawa kay ako na bahala sa pamasahe tanan. Di kan dito pa sa Ako Jollibee. siya ginagamit ng ugma kay gakuan ba sa bata, ay kuan pa gasolina o bilis pa ugma. Basta na ko lang. Ay. Oh, sige. Basta ni kay naman ako nandun niya. Maraming salamat. Oh. Ay ato sa ako si Maring Inday pa. Oh, kau. Lagaw.